ang pagkadesperado ni Boy Tungko, vlog number 13. Boy! Asloma kung tuba ay. Uslan mang ibuwagan kung Yeah, boy. mare. Mag-inom kong maayo. Unsay masud sa kong utok, akong buhatan. Uslan man wala na, nagmahal na ako. Kay gining ginabuya nga. Diyan yung ni Mare. Gubasa na akong on. What? Aslom kayong tubaan yan. Uslan na. Inom niya po to. Asila. Ato ang kukod siya kumpare kay ako itong may na lang muduyog to na ako ginong. Ato to na ako lang balay. Gogos tama o sila tingdalan dako man tani pero hiwi man. Oy. Naaragin pare na to. Natog na binis siyang payag. Pre. Ay, pre. So, o banera kung ino, aning duba, pre, kay, swerte, desperado ko karon. Problema niyo pre kanong Gibiyaan kong mare, pre. kani mo tuba pre. Pre, gibiyaan kong mare. Ay sala mo giban ko na rin likod. Balag, aslaw na yung tuba, pre. Mahog ka kay. Sus, ang pangramada na ba to nahog kung lolo sa una? Astilan. Ari likod ari. Di ba istorya sa tao. Anong saan di mo? Naguliyang na akong tiyan, pre, o. Ning tuba, perting disuka. Asa man magpalit mo tuba di ay? Gipo, butangan naman ta ako ni Kok, tulok ka buok, vertigyak, luma. Ari likod pre. Pasilan ni. Iniginom ko na ako, alam pre, magkismaot akong nao. Paano masabi? Aslo kay pre. Aslong kaya, Aki sa man tuba di ay? na meron na rin. Aw nindo pa nagtuba sa nagod. Nindot, Halina. pero aslong gyapon. Bala nindot, makahubog, pero... Pre pre. Puno na gani pre. Ha? Puno ni gani karo sa gainom man eh. Puno ni ganiya ako, yun siyang Pre pre. Sa Sarta. problema. Sa problema niyo parang sinyo pre nung sige mo kag anak pre. Gibyan lagi ko kang mare. Ano man pre? Ano gibiyaan mo sa man? Nana sa lain o Dili. Di ko yung kulain. sus ba? Paano masabi? Aras ulo di anan. Kaya nga kuha daw. Inig mo, mugahe ko no. Nya. Humok. Mulok og dayan. Salam po na imong gamit yung tao no eh. Unya. Kaya inig gahe ko no. Tapos intang. Kini lagi mong dako na kayo ng kuyaha. Gamay ragyo ning ako Nga sa pa kaya hadi ay. Ambot ng iyaha kay Inig inig dako bug kaya yahasan. inig Dako rin na babae mo imong inig pares pre. karang iniguan bitaw inig sud bitaw itong katong ulo Oh. mura maingon naman siya Wow! respetar naman siguro to Ningon ka, manak ka? Manak mo ka?
Nya, Nya basig wala kay kuan pre. nya dito sa Basig wala kay katong dito. Nakuha ko dito, lusod na. Nag-Facebook pamangyapon. What? Nag-YouTube pamangyapon. Puti jud pre. Ni, Wala sa kabaw pre nga imong gikuan pre. ni sud na to ako Unya, sa man na paminaw gikuan siya wala. Ningon naman to siya. Ako no. Emo na pre. Pre. Emo na. Aslom kay pre. Aslam jud pre. Sama ni inyo ang dapit pre. Ay daghan mang tagok ng inyo ang kuan. Pre. Lataran. Namo kay itis pato na pre. Iti ni pre. Itis pato na pre likod pre pre. Emo na. Ni mao tak iti ani pre. Emo na pre. Ay ka dala pre. Awas taring payag akong gamay pre. Padagagi iti pre oy. Paling kura ko pre O likod pre likod. Ubog siya. Ubog. Pre, mag-istorya ta pre. Bahay ni mare pre. Mare. Ako likinan pre, oh. Likit sa pre. Ha? Likit sa. Likit. Oh. Kamu ka mo likit. Likit ko pre kay. Ubog ko lagi. Initas nilubot pre oy. Ano pre, ano pre? Pre. Ruslan man siguro gibiyaan kong mare. Nagigog lang kaya ka no? Ayo anak pre, kay kung maghikog ka pre. Ang panulay pre. Ang satanas pre katawa. Pre! Ayo anak. Ang pre. baso ba? Ano pre? Ang baso. Tamisa gid nga asum-aslom oy. Nagkisbakot pre! Yung naon ko na. Dito. Dito di ba ana bro? Pre mo din nahubog ka pre. Nagkisbakot. Kinaon ako ka pre. Nagkisbakot ako naon. Pre. Kalma lang pre ah, kay. Ya, pre. Dagan-dagan na rin baso pre ha? Dagan na ka buok pre, dagan na ka buok. Dili, di man matunong. Mao siguro gibiyaan ko ni Mare kay di ko Oo, siguro siguro. kapatuo. Oo pa siguro. Di ka kapatunong Mapatawa? sa baso, di mo ni ka kapatunong. At saka, Kadako anong bangag ng baso, di ka kapatunong anong galon, gamay ka nagbangag. sana mutira ko ko pre na hubog mabubugot. Mao pa siguro gi ko. Kanya maabta na ko siya nag-YouTube, nag-Facebook. Muna ni ko ano niya, tingaro ko igura mo siya. Mangigap. Maura. Utan ang boy gan human. Pamutan ko. Nisod na di ay. Agay ko na. Niyo ra nisod na di ay. Oh naso imutanda ko nga nisod na. Mingon ako agay ko na. Atay ko. Basig lami to nga agay. Agay. Kasi og gamay po kay ni mo pre. Ay mao na guro giyaan po kasi mo asawa pre. Pre, kining ako way pa hinambog pre. Kining baso. Baso gini siya. Dili niya ako Una pre, Baso. dako pa sa baso mo o gamay pa sa baso. Inikumot na ko inana pre. Layo ra gyud pre. Nana siguro pre. Kasi kumareho si si man taon. Kagamay kayo pre. Kani ako pre, istorya. Pero lisod tayo ni pre. Kining gamay. Unya, Gamay ni. Mubo, gamay mubo. Gamay ni siya. Pag mungisog. Dako kay pre. Dili dako. Dako ring Pero- baso. Pre, Naglisod ba kong hakop ng braso, kining ako kay gaan naman, hapit pa man mutak amo ko siguro pre, kay biyaan pre, gamay ram kay pre kani ako pre. Galubog lang daan ni pre. Patay pre, nagduda ko ninyo pre. Ikaw siguro ito. So, Pre. Mari ni mo? Dili man good pre, good kay ako pre, butan kay ko nga pagkatao jud, dili jud ko pare sa uban mga mahilabot bitaw sa akong kanang ko sa akong kumpare, dili ko ilana. Pre, Migo guta pre, kabalo go nga, migo guta ato nagkat pre pre. Eh. Ako ta pre, gurag di ka maumudag ko ta pre. mag... Ako pre, pasensya hay, nagyo ko pre. Pre, Na ako, maghugot-hugot ko nimo pre. sino mo hugot pre? Ayaw pa ka pre. Ano man pre? Sila kaayaw ko ni tao nga nagpuyo man taong ko ning payagan ning wala na human. Kada gabi magungot pre. Aw, siyempre perminti gina pre kay
Naala naman sa usap matong buhaton ng atong asawa uban na mo gina. Eh? Basta na Nanay ka asawa! Ha? Nanay ka asawa! Ang kapit na pre, kapit. Taka. Naamot na imo hanggang Mariang Pala. Tadoy! Ay, asawa ka pre. Pre, Kar Mariang Pala naman na imo pre. Nanay ka asawa! pre ako kabit pre. Kadagas ko kabit, 5 ka mo kabit ko pre. Kapit! Kabit, sus naunsa mo ka. Bisag karon pa dayon. Maghugot ta Pero, pre. ha? Maghugot. Unsa ta? Maghugot. Maghugot talo ha? Ayo pre, di ko Adi, pre. hugot-hugot lines ba? Unsa may mo hugot beto? Hugot. Unsa may mo hugot? Imo ha, crush. Ako, si Mari akong padunggan. Crush ako ah. Ako si Mari ang padunggan. Sige kasi ko pre. Ikaw, testing eh. Ako ah, crush. Saon? Ana ba? Oy, Mari! Tuba ka ba? Bakit? Ayaw pa ning tuba. Duyog na ko. Ikaw, yung baba, sige rag yung gratatat na ko. Ayaw hugot di ba pre? Ayaw Ayaw. ko hugot Di ko nakabilib no pre kay ahubog pa ka niya. May basta ka mo hugot. Galing kay ang asawa di lang hugot. Ay. Napa ko yung hugot pre. Sapa din pre? Ako pre wala gid ko hugot pre na. Ayaw sa. Di ako pre luwag-luwag rin pre. Luwag eh. Ako Luwag-luwag ni ko ah. maghugot lights ko pre. Di hugot pre, hugot. Paimungot na ako. Ikay hugot pre, ikay hugot. Okay, pre. Oy, Mare! Baso ka ba? Bakit? Uy, maayo pa ning baso. Dako ba sa ako Ay, Pre. ayang mo, pre. Sus kalmado. Ano pre? Tanya ko kung pare pala hugot pre. Di ka pre, ano pre? Tarang ko pre. Taro. Hugot pa ka pre, hugot. Hugot ka ta. Oh, di ko pre. Klaro, pre. Pre, hugot. Ano pre, napatig hugot. Kasi kanindot at minaw sing hugot ha. Huwag magluag. Klaro, pre. Ano, pre? Pre. Pre. Batagan nito. Nakapag yung hugot, pre. Sabagin pre. Hugot pa ka. Sabagin pre. Naamoy. Di ay basta yung lata sa inyong sardinas, pre, oh. Ang katok na nakuha sa pasol di. Buitong ko siguro pre nga namasal na pre. Pre, naamoy hugot ka ni, pre. Sama pre. Oy, Mare. Bakit? Maayo pang sardinas. Laki. Ako, wagi ka laki. Lagi ko nakabilib no pre. Tara magling surprise. Pre, pasok pre. Pinahag ko may naman ida kay. Samot na og napagitay ko lili pre. Maglili unta pre ba kay kaning. Kulili. Oh. Katong last bitaw, giduyugan ka na ako kaya nagpasalamat sa itong subscriber. Oo, pre. Samot aron pre. Onya, gikantahan pag yung na ako. Oo. Kaya nag-vlog, lagi ko no tato. Aw nag-vlog kita ato pre. Pero, pasilan. Di, salamat bata ato nga ang mga subscriber na to nya sa mga nag-like, share. Ay, klaro Di rin. pa sila nang tan-on mo. Giduyugan bitaw ka na ako. Wakay, klaro man. Dili ang imong kanta pre gud klaro man to pre. Kali ang imong kanta di niya ang iyang tono magsurban. Alangan, lady man to. Kanaday si Piryang, si Rosalie, si Mirna, mga lady man na. Ang mga lady na sila. Mga lady na. Sila pre. Sila si ko pre si Silda. Uyong. Ay si Oyong, Uyong si Silda. Lady ka po na. magkalidi. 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 Si ko pre. Si kana bitaw na asa. Ma. Gamay mo ni mga pre. Kasama ka pre. Dagan to ako ang inom ganiya. Ako inom tikasan anay. Ako gani nahubog na, ikaw wala pa. Ay pre ka mo. Duwe ni ron, mahubog ta na ron. Ipahimungot na akong galagot lagi yung inom jud ko maayo. Kay
Aga. Ay, nami agad to ba? Ay, aslong mo na kaniya karon. Lami naman kayo. Ato lang. Apply. Pero magalibat manan aw pre. Asan? Tuba. Ano to ba pre? Ade, dagotan sa nang lomboy, bra. Ano pre? Mo baka madagot pre. Dagot bra. Dagot bra. Ay, bobo. Mo pre. Bobo lang ko. Ate lang yung Pre, kalan. akong panon na pre, nalibat ko ni pre. Kining tuba ba? Ako dagkot pre be. Ako dagkot. Ay, sige lang. Taro nga, pre. Tara mo ni pregot. Tara mo sa. Sige ko, go. Sige pre. Sige ko, go ko na imong kayo. Ano? Ibutang na imong agad. Ano may gusto nimo? Ano lang ako ha? Ayaw, pre. Dinagutan nimo? Nani rabis. Nani rabis pre. Kana lang mo pre kay dili. Kinahanglan mi dito nga magdala. Para. Wala namang yung si Mare. Diya lang ito sa imong tabako magsula. Ay, di naman si Mare. Sula na ako. Ayaw gyud paglao mo na pre nga. Ayaw gyud pag pre nga. Was mari di na to balik na to pre. Bumalik Balik ka. na to pre. Yeah. Kung Ano ano naman? man gani siya mo balik pre. Di lang po ito. Sige, inom pre kay. Sa pre, bugasin mo eh. Biyaan kung mag-awit ni mo sawan. Ay, Dagot inom na eh. yun. Pre. Pre. Dagot eh. Ilan, ano yung kalakihan pre? Pasok na pre. Tara pre. Lusa ni mag timang tao kaning nakainom mo kay. Sus, bala ang tao. Ayun o yun kung saan dyan pagpasahod. Malusog mga nagdagkot. Mo nabiyaan sing asawa kay. Malusog mga ni dagkot sa lighter. Di mga ni katunong. Bisa pag katong duduan di pag katunong. Di mo din gibiyaan kang mare tarongan. Inawayon buga pre da. Dili pre ay. Di mo naman sakto bitan ako istorya pre. Nga kana akong istorya di mo katunong ko mo na gibiyaan kang mare. Di maguro ka kamao pre. Ari pre dagkot ato pre. Laro di na masud ron. Oh, di, nara. Abasa nyo, pre. Kagaya ko pre. Pre. Kagaya ko. Ako na sa ganir, pre. Ako sa ganir. Kagaya. Pre. Dara, pre. Ang atong kameraman, ano pero gini kainom aniro, pre. Kay... Masagdayan ng kameraman na to. Maglaway. Wala, pre. Ito, gini, pre. Nakay metrosan na, pre. Nga. Ato sukdon, maparahol lagi tikas. Ayaw pre. Ha? Ayaw. Pre, pre. Nay, grameran ditong bilot. Grameran ang sud na. Bangus. Ito na pagpiti. Suro ko tayo. Sudlan. Ano, pre? Ako rin. Ako gini. Imo na, pre. Sure ka. Imo na. Sure jud ka. Imo na, pre. Final answer. Oh, final, pre. Deal or no deal? Deal. Pira o bayang? Klaro na pre. Wala lagi ko anak pre kasi sa kanang mga ko anak pre wala lagi ko anak pre. Bro, hindi lagi kay minaw gi pre kana mugot pre ba. Para nga nindutan gid nindot minaw gi mo hugot. May may ka hugot lagi pre. No, tara. Huwag na ako may hugot pre. Lingkod sa ka plaster ba para dili ka paling paling. Ayaw, dito ko magpaduol ko sa kamera. Kamera. Aw, nani kamera pre? Pre. Kamera na, pre. Maghugot ako pre. Ihugot ko pre, hugot. Tara pa. Hugot pre. Oye, Mare. Ayaw pa rin tuba ni Mirna. Tamis, ikaw? Sus ko. Itapaw na imuha. One hour later. Pre. Ano ito? Sabi tao, sumal. Okay, pre. Hubog na kaya ko, pre. Gamay na lang yun yan. Ito ba? Dapat ito na mahurot pre. Oh,
Pre. Pagugot, pre be. Wa hindi ko hugot sa pre kasi unang hugot pre. Oy. Ikaw sa pre kay maigi kang hugot. Hindi tani ko maminaw na imong hugot da. Hugot. Unsa may hugot mo pre? Relo ka ba? Bakit? May pa si Mare, pre. Nairelo. Inatag ni pare. Nice. Wala ka ka. Bilo sa imong asawa pre. Wala yung retag. Sila nga. Ubog mo kayo, pre. Gamay na pre ah. Pwede na murot pre. Pwede na murot. Ako na lagi nang tiwason kay no ang dong oras pre brag. Ate gyud. Indo tira si pare ron pre, brag ganahan kay pare kay hapit mo hapon pre. Patay kita lang, pre. Dugmoon kita mayro ni pare nimo pre, si mare nimo anak ko. Yan. Pare nako. Ang sandaan ko doon sa pare. Yan, niya. Ya. Wang yan. Ano ang tambag mo pre? Anak nag pre, biyaan mi ni mare pre. Ay lagi walas pa ihugot na gid mo paglaom pre. Basta, pre. Di lang ka magbuhat og niyang dautan basi po magbuhat og dautan kay bisigir ba ka kisgot nga maghikog ka. Ako, pre. Iwasan na sa baso pre kay pre. Ay pre, yan pre. Ano pre? Ito sa mga pre, yan ang tiwasan na pre. Ayun sa tiwasan na pre. Kaya ka na kung tiyan. Ayaw, pre. Okay. Mag-inom ko yan, pre. Ayaw. Ba pre? Yata pre. Ayun, lain na sa kung tiyan dito. Ayun. Pre, unya lang na to. Kasun pre. Ayun na tiwasan pre. Kaya ikahubog naman ka pre. Alis sa tiwasan pre. Kaya naalig ka pre. Oh. Pre. Kana ka tiwasan pre. Ayun na sa nagwala pre. Ambil lagi na, Ayun na pre. Unya lang tawag. Inom pre. Kaya ako kalibangon. Kaya ko pre. Ambil lagi na, pre. Unya na lang pre. Unya na lang pre. Unya na lang pre. Pre. Unya na lang pre. Kalibangon ko isip ko pre. Pre, ambil lagi tu, pre. Libang ko pre. Pre. Sila, pare kita. Tuba, ginagawa. Sila. Pare. Yaan ko na yan. Naghigog na lang yun ka. No, God! No, God, please, no! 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 Wala ka? Naghigog ka. Higog ka. Opo nga ko. Nawad ano yung paglaom ni Mare. Tingnan kita. Inam tadagang tuba. Gamay na lang hinayang. Pre, akong take video. Wala ka gukod. Video na ko. Dire ko na pita, be. Naing kahoy ay. Ato ko yung taas ano yung magikog. Paano masabi? Wala ko ikot. Aha. Nagoy idea day. Kining tangad. Ako ning Ibton. Ako ning himog hikot. Kay ako ning bugkod sa akong liyab. Gago! Tanga! Inutil! Talantado! Tama na. Ako ning sumpay-sumpayo ning tangad. Ako ning iibot ni nako. Mo na ko ning bugkot sa akong liyab. What? What the fuck? Bubog na kaya ka. Bubog na kaya. Sila. Ako yan. Tapoy kayo rin mag-inom tayo. Pero desperado ko karan. Mag-inom nyo ka. Uslan man malay nagmahal. Maghigop na lang ko aning kahoy.
Kining dahon sa tangat. Ay, akong himuon nga bugkot sa akong liag. Ay, ako kining sumpay-sumpayan. Ako. Pero trip rin ako, pre. Gago! Tanga! Inutil! Tarantado! Ay, desperado kayo ko karon. Biyaan kong mare. Ay. Sukaon na yun. Hubog na kaya ka. Ay, ang tuba, sabon na. Mauna eh. Uy, ito. Taas na yun eh. Bukod na ako sa layout. Hindi na. Yan, hikot na ko dito sa kahoy. Parang may naamoy ako hindi maganda. Klaro ano ay, naputol man, naputol. Putol. Hikot. Buslan man, wala nagmahal. Biyaan kong mare. Magtubo ko rin. Saka ko rin. Di rin ako ikot sa ilaw. Kaya inig, ambak nga ako. Matugpa mo ko sa ilaw. Di ariran ako sa ilaw. Di kayo kong takong damig. Paano masabi? Pagkat ko rin. Igo na siguro na eh. Laong naman kayo. Paano masabi? Gago! Tanga! Inutil! Tarantado! Ambak na ka. Ano yan? Pistol! Pare, asa naman to? Uy, pre! Imo magitaw gitinood pre, hikaw ka pre. Ayaw maghikaw pre, ayaw maginana pre. Ayaw maghikaw, sus kita ulo maghikaw mo nitaw kataas mo. What the fuck? Hikaw ka doy. Sus sama taw ni maghikaw ka. Pre, ayaw maghikaw pre. Pre! Uwag man siguro ka, pre! Uwag! Ayaw maghikaw pre. Trip! It's hard to breathe, but that's alright. Hush. Please subscribe and salamat sa tanang nagtanaw. Hope nag-enjoy mong tanan.